ako, magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. Okay, mayong gabi mga higala, ang mga suki o mga pinilangga ang mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mubalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, ato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita, makagagahom og dalangpanan ka nga Dios sa walay katapusan, niining takna, nagkinahanglan kami nga imo panalanginan kini nga programa, nga unta ang mga nagapaminaw, ilang mahangpan masabtan ang mapulong sa kamatuoran. Salamat nga ikaw magatubag sa amo mapag-ampo, pagadawaton namo kini tungod lang kang Kristo nga amo matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan, mga tigpaminaw nato karon sa bisan asa man kamo nahimutang nining padahona, kamong tanan mga higala kanasing-kasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Mga higala natong tigpaminaw sa radio o mga kahigalaan nato nga naglantaw sa Facebook, no? Dinis Pilipinas ug bantang nasod sa kalibutan. Pwede na mo higalang makapadangat diri namo og mga mensahe. Pwede mo text mo namo ni Brother John, no? Naamoy mga importante nga mga messages o mga pangutana may tungod sa pulong sa Ginoo sa ato nga nahisgutan na naamoy wa kayo ninyo masabti. So pwede na nga mapadangat mo diri higala kay amo ng tagaan og panahon, no? Ang inyong mga importante nga mga pangutana or mga reactions ato nang gina-welcome mga higala dinhi sa ato nga programa. So ato din gina-welcome ato mga silingan dias mabuli karon. Di pa lang dugay nagpalanog sila mga sound system. Sila si Molo Ilanan, mga silingan din naminaw ato nga gina-welcome, mga sumalinog diya nga nagpaminawan. O niya kumusta sa nila ni Brother Eric Sinoy. Mga salingan sa diyan naminaw nga atos mga Pagubo family, mga pamilyas Liamurin, mga Sinoy family, mga Sayod family, nga atos mga Maglasang family, o sa tanan na lang diha sa mabuli nga naminaw ato mga silingan nga atos sa Madela Cruz, Lester Chari, De La Cruz Nugas, no, uban siyang Tibok family. Kamong tanan diha amo nga gina-welcome sa atong tulumanon, mga higala na to kutob sa naminaw og naabot sa labyog sa ato nga broadcast karong gabi na kanasing-kasing manamo nga gina-welcome din sa atong programa. So alang sa mga followers nato, atong mga viewers sa Facebook, palihog na atong i-share nga ato sa mga friend ang ato nga programa para nga daghan ang makapaminaw o makasabot sa mga pangutana nga atong tagaag tubag dinhi sa atong programa. At ang inyong karong taon ang pangutana nga atong basahon, malipay may higala nga dunay mga participation gikan ninyo, mga dugang tubag, dugang pagpasabot sa mga pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga makigilaan nga may atong tagaag pagtaga dinhi sa atong programa. So sa pagpadensunahan, siguro si Brother John hapon siya ipadangat nga na kaninyo. Okay, mga higala, sa makausapa maayong gabi sa inyong tanan. Nya daghang salamat sa inyong pagsunod nini nga programa sulod sa dugay ug taas na nga panahon.
Maayong gabi ninyo ug ang Dios magapanalangin kanaton tanan. Okay, Brother Isaw, nasukay pangbasahon diya sa screen. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Sa dili pa ta mobasa sa mga mensaheng midangat sa atong live broadcast, ato daw nga i-greet og happy birthday si Brother Vicente Dihito na dinha sa Maya Seventh Adventist Church ay ang birthday karon. Og sa tanan nang nag-birthday nining adlaw, happy birthday kining tanan makaigsunan nya ato nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan Brother John sa Buanoy Seventh Adventist Church dinha sa Balamban. Yes. Sa ilang mainiton nga pag-abi-abi sa tuwa kaganiha nga nakiguban ta sila nga pagsimba. Pinangaluhan ni Mr. and Mrs. J.D. So, Yes. thank you so much sa tanan mga kaigsunan diha sa Buanoy, Balanban SDA Church. Nga ato sa pasalamatan ang ato aron nga mga listeners sa bisan nasa mga kamuran nga dapit nagsunod ug nagsubaybay nitong programa mga kaigsunan. Welcome kamong tanan. So nining ato karon nga ginahimo nga live broadcast doon na receive nga mga mensahe gikan sa nag-online nato nga mga viewers. Niya si Brother Rufino Morino, niya pod si Sister Chel Notarion Aragon, niya pod si Sister Reina Casis. Yaha mensahe, good evening ninyo diha mga diha brother ug sa tanan nga naminaw karon. Please na pod ko greet sa akong igsuon nga si Angie Sigi ug sa iyang pamilya. Mayong gabi ninyo din ha, Sister Rina Arian or brother. Unya, mayong gabi isab ni Sister Angie Sigi og sa iyang pamilya. Niapod si Brother Milogy Silasol, niapod si Sister Jeannie Rama Fermin watching from Victory Seventh Adventist Church sa Negros. Mayong gabi ninyo mga brad. Thank you sa pag-add. Mayong gabi isab ninyo Sister Jeannie nya, mayong gabi isab ni Brother Ariel uban sa inyo ang kabataan, mayon man sab ni Brother Nonoy og ni Antinini din ha, mayong gabi ninyo. Niapod si Sister Miriam Lagariza, good evening mga brother. Happy Sabbath evening sa tanang gapaminaw sa inyong programa. Palihog ko og greet sa akong mga kapamilya diha sa Anislagan, Nabal, Biliran. Ilabi na sa akong Papa Joseph Torlao Lagariza og sa ako ang partner sa akong life, D. Arthur Lito Francisco. Dagang salamat sa pagbasa. God bless you all watching here in Jordan. Me Miriam Lagariza de ini. Thank you for watching ma'am and God bless you and to your family. Niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe, mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kaya Libby ug maingon sab sa atong mga kaigsunang makununayang naminaw ug nag-view ning programa sa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. Mayong gabi nimo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Ingat ka, ang Dios magapanalangin nimo. Niapod si Sister or Brother Yuyula Kapatanpatan. Yes. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, mapanito nakita nga mga mensahe sa atong live broadcast niya, atong pasalamatan atong mga kaigsunan, mga 27 shares sa atong live broadcast karon. Salamat sa inyong participation mga kaigsunan. Alas paghatag og dugang pa no nga mga pagbasa sa mensahe o pagpangumusta ang pananaw ibalik da kanimo Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Ani ato nga tan-awon mga ato nakita din sa ato nga messenger. Niya Sister Elizabeth Tonyakaw ni Dia. Niya, thank you also Sir Matthew Anderson for following our program. Hi, hello Sir Matthew. Thank you for viewing. God bless you and your family. Niya po ato nakita din si Ariel Jordan. Niasad si Brother Ronilo Itang nakiguban sa dato karong gabi na dinhi sa ato nga tulumanon. Kanya may isang gabi sa mga higala nato Dios Kaduwan Church nga nagsunod sa ato nga programa. Okay, mo padawon ta sunahan. Wala ba kay basahon di Abelisaw? Diyo sa akong basahon di higala. Okay, Brad, maayong gabi og sa imong kaubanan diha sa radyo. Brad, greet ko kang Andy Noval, Boy Atwell, Renante Pobadura,
o ang nag-greet si Wilfredo Pobadora. So maayong gabi ni Wilfredo no diya sa Pandan, Bugo City, Cebu. Okay, pwede niya mo higala makapadang atong mamisahe ato ng basahon labi na sa inyong mga salmot karon no. Okay, padayon ta sa mga higala ato ning basahon ang pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabi na. Good PM na ami silingan nga di motoo si Kristo Dios. Ingon siya, sayop kuno mo, kay di kuno mo mukaon og baboy, nga gilimpihan naman kuno na, naa kuno sa buhat sis, unsay ikasulti ninyo ani, gikan kang Felix. Okay, mo ni pangutana nga atong tagdon karon, mamatod pa niya, na daw siya silingan nga di motoo, nga si Kristo Dios. Ingon siya, sayop kuno mo, kay di kuno mo, mukaon og baboy, nga gilimpihan naman kuno na, naa kuno na sa buhat sis, unsay ikasulti ninyo ani. Okay, mo ni pangutan na higala, pwede na maka nahina dia og text nga rin mo, or sa ato nga live at comment section na to, makahimo na mo sa pag-message parang ato na mabasa higala karong taon-taon. So, unang mutubag ani si Brother John, Brother Isaw, o niya akong tapuson higala. Okay, daghang salamat Brother Libby. So mahitungod ni ining mga puntuha sa makadaghan ng panahon na balik-balik magyud ni. Pero lagi ang ato diri nga katungdanan ang pagpasabot ra magyud o gunya mintras duna pay tawo nga buot magpakisayod ining mga bahina natural ato unang hatagan og kasayuran. Mahitungod anang imong silingan Brother Felix nga dili siya motuo nga si Kristo Dios dili na bag-o diri sa atong programa o kanang iyang pagtuo nga si Kristo dili Dios wala gid na giuyunan o gisuportaran sa Biblia. Kay ang pagtuo nga giuyunan o gisuportaran sa Biblia nga si Kristo Dios. Mao man bitaw nga gikan pa sa una hangtod karon kung si Kristo dili Dios, diin makita nga bersikulo sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Ug duna tay mga basahon diri nga mga bersikulo nga si Kristo Dios ang ilang pangatarungan nga walay kamatuoran nga kuno mali na nga salin. Mao nga aron mapadayag dinhis kahanginan ug unsa gyud ang tinuod mahitungod nini kung Dios ba si Kristo o dili, naghangyo ta nga unsa man nga salin ang husto nga salin sa Biblia nga nagpahayag nga dili Dios si Kristo. Hangtod karon wa gyud nakasulti ni ana, walay nakapahayag ni ana nganuman tungod kay wa na uyuni ug wa suportare sa Biblia. Karon ni ata sa kananaang giuyunan o gisuportaran sa Biblia. Kay unang-una, kung atong basahon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa dinhi sa Biblia atong susihon kung gitudlo ba nga si Kristo Dios o kaya gitudlo nga dili Dios. Kining tanan klaro ang gisulti sa Biblia ang gitudlo nga si Kristo Dios. Tandaan nato na ha, kay matud pa sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kay ang Dios nagtugas kasulatan alang sa pagpanudlo tungod dinhi gitudloan ta nga si Kristo Dios. Tandaan nato na. Tan-awa ra gud asa man ang mga supporting verse mahitungod niini. Ato kuno aber nga tan-awon kay aron bagyod nga mahatagan ta og katin-awan niining mga bahina kay ang ila gud ni ana sa to si Felix o Filipe. Si Brother Felix, ang ila gud ni ana Brother Felix
nga si Kristo tao. Unya, sa pagmabasa nga si Kristo tao, ila dayong konklusyonan kung sa English pa, therefore, kay tao si Kristo, dili Dios. So, ang naan nasulat sa Biblia, ilang hatagan sa ilang kaugalingong interpretasyon, ilang kaugalingong pagsabot, apan wa na gipasabot sa Biblia, ila rana. Kung atong basahon, sumala dinhi sa Kolosas, kay lagi mabasa man nga si Kristo tao. Ang problema diha, kay ila dayon nga konklusyonan kay mabasang tao, si Kristo dili Dios. So dinhi sa Kolosas kapitulo 2, kinini ang dinhi sa Kolosas kapitulo 2, no, gisgutan dinhi sa 2:9 ni ang tinuod si Kristo nahimong tao. Kini siyang puntuha 1987 dunay public debate diha sa Santa Fe. Og unya ang moderator ato mao si ex-mayor Pidoy Gulani ang moderator ato. Unya kini gibasa ni sa atong kaatbang kining bersyon na unya kining bersikulo iyan ning gibasa. Karon tungod kay lagi gihuna-huna niya nga ang iyang kaatbang inosente aning mga bahina dinhira kutob, no? Iyang gibasa ang tinuod si Kristo nahimo tao. Ang among gidibatihan ang pagkadiyos ni Kristo, pero ang ang pagpamatuod si Kristo tao. Sa debate dunay affirmative og negative. Natural nga ang negative side bilang rebuttal niya iya gid na nga sundan ang gipamahayag sa affirmatibo, din ang tema pamatud-an nga si Kristo Dios. Pero wa siya dinha mosunod nga si Kristo Dios, naghimo pod siya laing tema nga si Kristo tao. Dili man ang gidebatihan ang pagkatao, ang pagka-Dios man, nya nganong mulutaw man gyud ni kay tungod lagi diha ra kutob sa pagpangatarungan nga walay kamatuoran. Unya sa punto na nga diha na sa cross examine nangutan ko gibasa man nimo na si Kristo nahimong tao, ang akong pangutana sa wa pa siya mahimong tao unsa man siya. Ang iyang tubag diha siya sa hunahuna sa Dios. Ingkuha ko mangutana nimo og diin siya kay natural mo ingko ang diha sa hunahuna sa Dios. Sa wa pa siya nahimong tao unsa man siya. Ang tubag niya ay basta kay diha sa hunahuna sa Dios. Ingon niya nabati na sa publiko. Karon kining bersikulo akong padayonan nagingon ang tinuod si Kristo nahimong tao. Ipadayon na tog basa kay kalong man apan bisan pa niini anaag gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. So Brother Felix, no? Brother Felix, doon na magkakaisilingan nga si Kristo, dili siya mutuong si Kristo Diyos, kanang iyang pagtuo wa na gisuportaran sa Biblia. Kay ang Biblia nagasupod nga si Kristo Dios. Ang tinuod si Kristo nahimong tao. Apan bisan paniana nagapabilin kaniya ang iyang pagka-Dios. Kung imong basahon dinhi sa kinini ang ikaduhang Pedro 1:20 nagingon tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Timani nga ang mga balaang mga tao sa Dios na nagpanulti nga sila minanduan sa balaang Espiritu Santo. Sumakalaom kang ang ilang gipanulti tinuod kay ang nagmando ang balaang Espiritu Santo. Nananulti sila. Karon, unsa may gisulti sa mga tao nga mga balaan mahitungod kang Kristo, sama ba ilang gisulti? Sama ba ilang pagtuo? Sama ba ilang gituhuan nga si Kristo dili Dios? Ingon ini katinaw ang pamahayag sa Biblia.
Sa Roma Kapitulo 9, versikulo 1 ug 5, pamatiin ninyo nagingon. Magasulti ako og tinuod diha kang Kristo. Kalom na. Busa si San Pablo, usa sa mga tao nga balaan, nga nanulti nga siya minanduan sa Espiritu Santo. Unya ingon ni San Pablo, magasulti ako og tinuod diha kang Kristo. So kung ang tinuod nga gisulti dili nimo tuhuan ay aba natural adto ka mutuo sa bakak. Kamo dinha nga naminaw niini nga programa, magbubalansi mo, magmamalandong mo kung asa man ang inyong dawaton og tuohan, kana bang bakak o tinuod. Pamatian na akong balikan. Magasulti ako og tinuod diha kang Kristo, ug dili ako magasulti ako og tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak. Kay tinuod natural wa siya mamakak. Unya unsay gisulti ni dugang pa? Ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. Tanawa, amo ni sulti ni San Pablo. Karon, unsa bagay pamatuod? Kay matud pa ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Pero unsa bagay gisulti sa mga balaang tao sa Dios? Unsa bagay mando sa Espiritu Santo sa mga balaan nga nanulti? Kay ingon mo siyang magasulti kog tinuod may tungod kang Kristo, dili ko magbakak. Tanawa, pag ang tao'y dili na mutuos tinuod, anha na ginatuos bakak, Brother Felix. Karon gisgutan ninyo na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios, nga anaa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. Naunsa si Kristo? Na tao nga maong Dios. Kini ang suporta o gitudlo sa Biblia, diin ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sumaunay gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan may tungod kang Kristo ngantos mga tao nga si Kristo Dios. Pero ilang gituis, ilang giusab ang kamaturan. Apan salamat nga kini nga programa nga inyong ginapamatian nagtug-an sa kamatuoran. Inaot pa, Brother Felix, nga imo nga na subaybayan ang bawat lusok sa mga pulong. Klaro, matinaw na ang gisgutan sa Biblia. O kung doon na din hay musupak, hala sige, i-text dire ang usa ka bersikulo nga nagsulti nga dili Dios si Kristo. Kung moingon mo nga sayop nga salin ang among gigamit, i-text po diri og unsa nga salin ang insakto. Nga angay mabasa nga si Kristo dili Dios. Kay niya amatay nagkalain-lain nga Biblia. Busa salamat kaayo. Well, sa punto naman nga ang baboy kuno gihinluan na sumala sa buhat Diyos. Sa makadaghan nagyong panahon amo ning gipasabot. Pero daghan sa mga tao nga nasayod sila nga ang baboy mahugaw ug dili ipakaon sa Dios pero gikaon sa kadaghanan. Tandaan ninyo kana. Kung imong tan-awon kining gisgutan sa buhat Diyos, dili ang baboy maoy gihinluan kundili ang tao. Sa buhat Diyos, simbolo lamang kadto mao nga sa pamalandong ni Pedro ang kahulugan sa pananaon nga iyang nakita. Sa iulihi iyang nasabtan nga ang kahulugan niadto nagpasabot sa tao. Karon kay literalon magid ninyo lagi pagsabot, dili mamumudawat sa gipasabot karon niya. Kalit kadtong gibira paingon sa langit sa makatulo. Ang gisugo pagpakaon si Pedro, ang nangaon ang wa sugua. Ang gitudlo nga ipakaon ang sulod di adtong 4 kantos nga habol. Pero ang ilang gipangkaon, ang ilaha nga gipangbuhi o gidisplay o gibaligya sa merkado. Unya kay kalit man to, kay pananaon, kalit nga gibiras langit. Kato mo'y paninguhaa nga madakpan to ninyo. Ang gisulod sa habol, kay mo man to gitudlo nga ipakaon. Unya karon, kanang inyong gipagkaon, unsa man na. Unya ang gihinluan ang tao, tungod kay ang tao,
nahugawan na bulingan tungod sa sala. Kung imong basahon ang Erwihanon Kapitulo 10 versikulo 10, ingon niini kaklaro ang gisulti dinhi. Erwihanon Kapitulo 10 versikulo 10, ingon niini ang gisulti niya. Ug pinaagi sa maong kabubuton, kita nangahinlo gikan sa sala. Kinsa ginluan? Kita. Nangahinlo. Nga naman, nahugawan manggunta tungod sa sala. Pero, nahinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara ug dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. O tanawa lang, ang tao mo'y ginluan tungod sa sala kay nahugawan ang tao. Ug ang dugo ni Kristo nga giula didto sa Kalbaryo sa cross, mao kanay nakapahimong nakahinlo sa atong pagkahugaw tungod sa sala. Tungod niya na mga kaigsunan ang nang Juan 1:9 nagsulti, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Kinsa hinluan? Kita, dili na ang baboy. Kay ang gisulti sa Biblia nga mahugaw ang baboy, mao man gani sa panahon ni Kristo ang mga dunay tao nga didto gadaranhon giyawaan. Unya wa nay mga taong makaagi didto ug unya miagi ra gyud didto sa Ginoong Hesus. Nangutana kining maong tao nga giyawaan, ang yawa, ang daotang espiritu, ang hugaw nga espiritu nga misulod niining tawhana. Ingon ni sa dauta mahugawng espiritu, Jesus, anak ni David, mianhi ba ikaw aron sa paghukom kanamo sa dili pa insaktong panahon? Ayaw intawon kana buhata. Hinuon magahangyo kami kanimo, o Jesus, ngam pasudla kami ni anang dakong panon sa baboy. Busag itugutan sila ni Jesus nga manulod ang mahugawng espiritu, ang daotang espiritu didto sa baboy. Ang nanulod mahugaw nga espiritu, ang gisudlan mahugaw kay mo'y gisulti sumala sa Deuteronomio 14:8, dili ka magakaon sa baboy kay mahugaw kini alang kaninyo. Wa na itugot sa Dios nga kaunon, pero inyong gibot-buotan nga gikaon ninyo na. Hinumdumin ninyo si Adan og si Eva. Namutbuot sila nga ilang kanon ang wa itugot sa Dios nga kaunon naon sa sila nakasala. Sa samang pagkaagi, mamutbuot ka nga moing kang gihinloan na imo nang gikaon, mapakyas ka nganuman dili na tinuod ug wa na gisuporta sa Biblia. Dugang pagpahibalo, dugang pagpasabot, si Brother Isaw maghatag og dugang nga pagpatin-aw ini mga bayina. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John nya ato sa mga pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot na kaigsunan, ato sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhiya. Niya si Kamars Vlog, ang iya mensahe mayong gabi diha ninyo tanan brad. Palihog ko og greet sa akong dasig nga bana, Rian Cases og akong manghod si Armando Jr. og akong uyuan nga kugihan kayo si Nelson Lamurin. God bless sa tanan. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya June dihito, Brad Isaw. Greet ko sa akong birthday para ugma nang nag-usara sa among balay na. So happy birthday Sister Ginaline Lumuntad. Starting naman ron yung birthday kay sunset naman. So happy birthday gikan din niya sa Jesus is our hope family. Niya po si Brother Lito Palin nang iyami sa mayong gabi kaninyo mga brother, Brother John, Brother Libby ug Brother Isaw. Oy, Brother Lito, thank you so much sa previewing sa atong program. Miss na mi diha sa inyong tanan. God bless. O nya, kumusta ni Atinati og ni Kuya Jose? Kamong tanan diha gyud, no? Dili na lang nako maisa-isa pagbanggit ang inyong pangalan, pero kami gimingaw na sa inyo diha. Hope nga ang Dios nagapakamayo yung tanan. Again, thank you so much. God bless you. Niya po si Brother Norlito og Tagalog og si Nanay Julita Tagalog. Mayong gabi
nimo dinha Nanay Julieta sa Camotes Island. Kanunay mi nga nagampo nga ikaw pagatagaan sa Ginoo og mayong panglawas kanunay nya. Salamat sa imong pagka madasigon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Niapod si Sister Erlinda Istaura, good evening to all sa gihapon kaninyo diha sa station, sir. Og sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon ning programa, Jesus is our hope and God bless. Niapod si Brother Judy Rich Molihon ditoy. Good evening mga paridong og Padslibi. God bless. Okay, Paridong. Thank you sa pag-view. Niapod si Brother Pipe Layon, mayong gabi mga brad from Argawanon. Niapod si Sister Chel Notario Aragon, wala man jud mabasa sa buhat Gis 1 ngadto sa 34 nga gilimpyuhan ang baboy. Ayan, sakto gina Sister Chel. Niapod si Brother Ronilo Itang sa igsoon nga nangutana, ang anghel sa Dios maunay miingon si Kristo ang manluluwas nga Dios, mabasa sa Lucas 2, Gis og 11. God bless. Salamat Brother Ronilo sa imong contribution. Niapos Brother John Lubitanya, mayong gabi mga igsoon, watching from Barangay San Vicente, Tabugon. Mayong gabi no sa tanang mga taga Tabugon, mayong gabi sab nimo Brother John. Salamat sa atong sa imong pag-view sa atong program. Niapos si Brother Edwin Notarte, mayong gabi sa tanang kaigsunan. Amen. Tinaw gyud ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Niapos Brother Jerry Nailon, niapod si Brother Rufino Moreno. So, wala naman tayo nakita pa nga napuno nga mensahe mga kaigsunan. Ngadto ta sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana ni Brother Felipe. Malipay mi Brother Felipe nga naagid mo dangat inyo mga pangutana kay og wa ang inyong mga pangutana wa tay di may isgutan dinhi sa ato nga programa. Well, may tungod ni ining imong silingan nga dili motuo nga Dios si Kristo. Wa tay mahimo ana sa yaha Brother Felix, kundili maulang kini ang pagmensahe. Sa pagmensahe siya kung di siya motuo, iyaha na ng problema. Apan diniya sa Biblia mga kaigsunan, wa tay makita ni mabasa nga nagpamatuod ang Biblia nga dili Dios si Kristo. Ngani kung imong basahon ang Juan kapitulo 5 bersikulo 39, si Kristo mismo ang namulong nga naghisgot siya nga ang kasulatan nagpanghimatuod mahitungod kaniya. Now, unsa may gipanghimatuod mahitungod sa may tungod kang Kristo? Unsa may gipanghimatuod sa kasulatan mahitungod kang Kristo? Daghang mga bersikulo kaganiya ang gibasa ni Brother John nga nagpamatuod nga sa diin Dios si Kristo. Alang sa mga tao nga dili motuo nga Dios si Kristo, og alang sa atong amigo nga si Brother Onar, kay di man sa nimo tuog Dios si Kristo, padangat mog bersikulo dinhi sa Biblia nga naghatag katibayan o katinawan nga dili Dios si Kristo kundi tao lamang. Kay kami dinhi sa kanginan kadaghan namo gibalik-balik inyong nadungog o inyong nakita sa tong live broadcast nga sa diin atong gibasa sa Biblia nga nagpamatuod nga Dios si Kristo. Amo pagay nang gibasa, asa mabikita nga libros Biblia, asa nga kapitulo, asa nga bersikulo, tuyo og tumong nga aron kamo dinhang naminaw, di ra mo kutob sa pagpamati. Kundili naapod mo kay gayunan nga kamo mismo sa inyong kaugalingon, mobasa mo para dili mo makaingon sa mga diniya nga buhat-buhat ra nga moa. Kaugalingon ra nga interpretasyon. Kundili inyo gyud madiskubre sa inyong kaugalingon nga tinuod ang among gisulti niya sa kanginan nga mo'y ginasulat sa Biblia nga Dios si Kristo. Sama ni niyo. Kung ato nga basahon mga kaigsunan, kining gisgutan dinhiya sa balasahon sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5. Ingon aning gisgutan nagingon. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, nataw si Kristo nga mao ang Dios nga nasa ibabaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. Ang giskutan dinhiya nga basahon nagingon, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Nganong gisgutan man ni Apostol Pablo nga naghisgot siya nataw si Kristo nga mao ang Dios? Tungod sa rason mga kaigsunan og mga kiglaan, si Kristo Dios nang daan sa wala pa siya magpakatao.
Mao gani nang makita nimo dinha sa Mateo kapitulo 1, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, nga si Jesucristo nagpakatao aron nga pagaluwason ang tanang mga katawhan gikan sa kasalanan. Mateo kapitulo 1 bersikulo 21. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, imong makita nga lig-on ang prueba nga sa din si Kristo Dios nagpakatao nga Dios, mga kaigsunan, kaya ang pulong nagpakatao nga Dios, but pasabot Dios ng daan, mga kaigalag, mga igsuon. Pero sa uban nato nga mga kaigalag, mga kaigsunan, dili sila motoo ni mudawat nga naman kay diha sa ilang pagpangalagad sa Dios, wa man nila hatagig kay gayunan ang ilang kaugalingon nga mismo ang ilang kaugalingon may mutuki mubasa sa Biblia kung unsa gyud ang tinuod nga gitudlo og nasulat sa Biblia. It is a chance or a challenge sa inyo ha mga kaigsunan. Usa kini kahigayunan og pribilehiyo alang ninyong mga naminaw nga sa among pagbasa dinhiya sa kanginan, amo nga i-introduce sa inyo asa mabasa nga libro sa Biblia, asa nga kapitulo, asa nga bersikulo, tuyo og tumong namo niya na nga para pod kamong naminaw, inyo pod ang okbon ang inyong Biblia og inyong basahon. Pero ang nakasubo lang, ang nakadelikado, ug wa mo'y mga Biblia, sama anang brother on air mga kaigsunan. Now, kung imong lantawon og susiyon niya, dili lang kay sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5 nimo makita nga gipamatud-an nga Dios si Kristo. Kung dili naagay nagkalain-lain nga kini ang bersikulo sama dinas Mateo kapitulo 4 bersikulo 7, gipamatud-an ni Kristo ngadto kang Satanas nga sa diin siya Dios. Kung imong lantawon mga kaigsunan ang Hebrewanon kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10, ang amahan nagpanghimatuod may tungod sa iyang anak nga Dios si Kristo. Dinhaa sa Juan 8:19 mga kaigsunan, kung imong makita ang gisgutan sa dinhaa ni Kristo, ang dili mutuo nga Dios si Kristo, dili mutuo nga Dios si Kristo, dili mutuo kaniya nga Dios si Kristo, wa pod makaila sa Dios. Nang kung imo pagyunan tanawon mga kaigsunan, daghan pang mga bersikulo nga gihisgutan dinaas Biblia nga Dios si Kristo sama ng unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20 mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung imong lantawon ug susiyon, pag-abot nato dinhiya sa isyu sa Buhat kapitulo 10 nga ginluan ng tanan pwede na ipakaon ng baboy, nangasayop ang mga Seventh-day Adventist, dinha gid na nasayop ang imong silingan. Dinha gid na nasayop ang mga taong nagunahuna nga ginluan na ang mga mahugang butang og ipakaon na tungod kay sa Buhat 10 ginluan na. Dinha mo nasayop mga kaigsunan og mga kaiglan. Nga naman, kanang Buhat 10 kapitulo 1 mga kaigsunan, Buhat kapitulo 10 bersikulo 1 mga kaigsunan ug mga kaiglan hangtod sa 34, kung imo nang basahon og pisa-pisahon pag-ayo, dili baboy ang gipasabot niya na nga ginluan, dili hayop nga ang gipasabot niya na nga ginluan, kundili ang gipasabot din na nga ginluan ang tao nga nahulog ngadto sa pagpakasala mga kaigsunan, ang tao nga kita nga nahulog ngadto sa pagpakasala, ang pasabot niya ng gihinluan. Nang kung imong lantawon ug susiyon, kung sakyan nato ang mga butang nga gihuna-una sa mga tao karon nga gihinluan na lagi, mahimo nga dili magkatakdo ang nasulat og na-record sa Biblia. But pasabot magka-contradict na hinuon. Ano man? Dinhi sa Isaias mga kaigsunan, kapitulo 66, ingon ani ang atong mabasa dinhiya. Ukbay niyong Biblia mga kaigsunan, kamong naminaw dinha aron nga di mo makaingon nga nagbuhat-buhat rami dinhiya sa kanginan. Kay it is a challenge to all of you nga kamong naminaw karon nga mobasa pud mo sa inyong Biblia. Dinha sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 16 ngadto 17, ingon ani ang atong makita, kay pinaagi sa kalayo si Yuba mopahamtang sa hukom. Ato kanunay hinumduman nga ang hukom sa Dios pinaagi og kalayo, o pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod, og ang mga pinatay ni Yuba daghan. So kung imo lantawon og susiyon, usa ni siya ka propesiya, mga butang nga umalabot pa lang mga kaigsunan og mga kaiglan, kay naghisgot manig may tungod sa paghukom sa Dios. Unya wa pa man mahitabo ang paghukom sa Dios, kay wa pa man mobalik si Kristo,
Muna nga nakaingon ta dinhi nga umalabot pa lang ni nang kung imong tanawon ang gisgutan sa bersikulo 16 ang mga pinatay ni Yoba daghan. But pasabot ang mga pinatay sa Dios or ang mga hinukman sa Dios daghan. Kinsa maning mga hinukmana or kinsa maning mga mahukman unya. Sa 17 nagingon kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adtos mga tanaman kanang mga tao nga nagpaila nga matarong balaan pero sa tinuod lang masinupakon dahil sa pagtulunan sa Dios. Nan kung atong padayonon sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy og ang buluntanan og ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nagingon si Yoba. Kung imong lantawon mo susiyon kinsa ning mga taong daghan nga hinukman sa Dios pag-abot sa adlaw siyang paghukom, ang numero 1 mga kaigsunan nga naisgutan dinhiya or usas mga naisgutan dinhiya sa bersikulo 17 sa Isaias kapitulo 66 mga taong nagakaon og unod sa baboy. Kung imong tan-awon, kung atong tugutan pero di na tuuyunan nga dinas buhat jis naghatag na og pagtudlo nga ginluan ng tanan pwede nang kaunon ang unod sa baboy nga gidili sa Dios pagpakaon mahimo nga nagka-conflict wala magkatugma ang gitudlo dinhiya sa Biblia nagkakontra mga kaigsunan pero ato kanunay hinumduman nga wa gyud na gimugna sa Dios ang Biblia aron mohatag og kalibog sa tao. Hinuon gimugna sa Dios ang balaan nga kasulatan aron ang tanang tao matudloan og magiyahan. Og wa sad ni gihimo sa Dios aron lang magka-conflict ang mga butang nga gisulat dinhiya. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan kani naghatag og kahayag nga sa diin ang baboy hangtod sa atong kapanahonan karon ginadili kana sa Dios sa pagpakaon sa ngalan nga kining baboy ug ubang pang mga dulumtanan giisip og giila kini sa Dios nga mahugaw alang sa iyang katawhan. Unta atong nasabtan mga kaigsunan og mga kaiglaan ang konsepto nga kung tinuod pa nga dinas buhat jis ginluan ang tanang butang ang tanang mga dulumtanan ginluan na ang wala gitugot sa Dios sa pagpakaon ngano man nga dinhaa sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 16 ug 17 panahon sa paghukom sa Dios ang taong nagakaon sa unod sa baboy sa uban pang mga dulumtanan ug sa ilaga pagahukman man pag-abot sa adlaw sa katapusan. Kamo na lang ang magbana-bana, kamo na lang ang magtilutimbang mga kaigsunan ug asa ang dapat natong tuuhan. Kini bang gitudlo sa balaan nga kasulatan nga maong kamaturan kaor kana bang gitudlo sa mga tao nga mura og kamaturan ang giladala-dala pero ang tinuod murara dili gyud kamaturan kun dili bakak nga pagtulunan mga kaigsunan. So sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby Clavis alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ako sa ning basahon ang napuno nga mensahe dinhiya. Niya si Brother Glover Sayod. Mayong gabi ninyo kanatong tanan, God bless o happy Sabat. Salamat Brother Glover for viewing with us. O nya, wala naman tayo nakita pang nadugang mensahe magkigsunan ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Clavis. Brother Libby? Okay, din salamat Brother Isao. Okay, nasad si Jimar Coles sa Gabaton. Nakiguban sa nato. Okay no? Padayon ta mga higala sa unahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Ang pangutana mga higala ako ni sublion pagbasa. Ingon sa dinhi nga good PM na ami silingan nga di motuo si Kristo Dios. Napit na namin mga tao na di motuo nga si Kristo Dios. Sama sa mga Islam di po na motuo nga Diyos si Kristo. Sama sa INC di po na motuo nga si Kristo Dios. Watan hibaw kung sa niyang silingan, ingon sa niya nga, nami silingan nga di motuo si Kristo Dios. Ingon siya, sayop kuno mo, kay di kuno mo mukaon og baboy. Nga gilimpihan naman kuno na, naa kuno na sa buhat sis, unsay ikasulti ninyo ani. Amrag di sad ni Islam kay ang Islam di na mukaog baboy. Di na sila mukaog baboy, kay naana sa Quran mga higala, inaasa na sa Biblia. So siguro iyang silingan ay insi kung wata na sayop no
naman po uban po di mo nga Diyos si Kristo sama sa Jehovah's Witnesses, di po na mo nga si Kristo Diyos, pero og magkalisod na mo nga si Kristo Diyos, pero may tigad, gamay nga Diyos. So lang bulganan, hindi na Diyos Kristo. Magkalisod lang, may tigad. Okay. Ato ning tagaan og pagtagad, no? So, kining buhat Diyos mga higala, nga mao'y gihiskutan din nga matod pa nga nasayop ko nini tungod kay di gihapon ni mukaon og baboy nagilimpuhan naman kuno na kuno na sa buhat Diyos. Okay. Iyan yung gisabot ang buhat sigala nga literal, no? Yan gisabot nga literal. Mao man usay nga masipyat or masayop ta sa pagsabot sa Biblia. Nga naman kay ang simbolikal atog sabton og literal. Mao na makasayop ta ng importante ba gyud ang pagtuon sa Biblia kung simbolikal ba na, literal ba na. Kay literal imong simbolikalon sayop ta ana. Sama pananglitan. Pag inyo ni Ginuso sa Mateo Kapitulo 25 nga sa iyang pagbalik ning kalibutan ang karniro pagapinigon sa iyang tuo ug ang kanding pagapinigon siyang wala. Nya alang sa mga kanding padtuon niya sa impierno nga giandam alang kanila. Alang sa mga karniro adto kamo sa ginharian sa langit nga giandam alang kaninyo. Kung imo nang literalon og sabot, literal ha, ang kanding ba di sunugon sa impierno. Kung literalon na ito nagsabot, ang karniro ba di luwason og dalon sa langit. Kung muna itong pagsabot, nasayop na tahigala. Muna nga, kanang pagkasulti di na literal, simbolikal na manghigala. Kay ang kanding, nag-refer na sa mga dautan, ug ang mga karniro nga luwason na sa langit, nag-refer na sa mga tao nga mga matarong. So, muna siya diha, ang buhat Diyos, mahigala, dili na siya literal, simbolikal na, nganong gitagaan si San Pedro og pananaon, tungod kay gituhuan sa mga Hudiyo sa una, nga ang mga dili Hudiyo, mga tao nga unclean, mga hugaw, ug di balaan, ilang gituhuan ang mga dili Hudiyo, walay labot, way kalabutan sa kaluwasan. Muna pagto nila, murag, dunay gitawag inferiority complex, ilang sabot nga murag ipakaubos nila ang mga dili mga Hudiyo. So muna purpose nga nang gitagaan og pananawon si Pedro aron makuha ang iyang prejudice mga higala nga gitawag pananawon. Ang pananawon nga gihatag balikon nako di na literal, simbolikal kana mga higala. Kadtong habol nga gitunton gikan sa langit, gihigtan ng 4 ka kanto niini o gisudlan sa tanang mananap nga mahugaw, langgam nga mahugaw. O magani apil yag kargang isda. Kung literalo ni mo na, sa ato pa ang isda nga mga way hingbis di na pwedeng kaunon, ikaon na to na, o manilabot niya. So di na literal, simbolikal na. So karon giagda si San Pedro, bibalibad yun siya. Kaya ang pangunahon na, kung ipakaunawa man ko kakaon na sukad sa akong pagkabata, hugaw man na nga pagkaon. Kinan siya nga, ayaw nganlig mahugaw ang gihinluan na serious. Di na kutog basahon sa uban. Pero si Pedro, unsa may gibuhat ni San Pedro, nagtinguha si Pedro sa pagsabot kung unsay meaning kahulugan ni ana nga pananawon ngayang nakita. Hinungdan mga higala, ang buhat 10, versikulo 17. Og samtang si Pedro nalibog sa iyang hunahuna, kung unsa kaha ang kahulugan niadtong pananawon niya nakita, tanawa ang mga tao gagisugo ni Cornelio na nagtindog sa puntahan sa gawas, tapos nila masusi kundiin ang balay ni Simon.
So, samtang si Pedro malamig unsa ka ang kahulugan sa pananaw kakita. Taon-taon naabot ang sinugo ni Cornelio. Kaysa ni Cornelio, hintil ni pero kapitan sa sundalo mga higala. Ang iyang mga sakop, mga sundalo, mga hintil po dili po mga Hudiyo. Gisugo ning mga tawhana, sundalo, iyang sulugoon ni Cornelio, aron ipakuha sa San Pedro. Naabot dito ang sinugo ni Cornelio. Hintil to ang sinugo ni Cornelio. So kung atong i-continue basa mga higala, ang versikulo 18, nag-ingon din ng 18, nanawag sila og nangutana kung nagsaka ba dito si Simon nga ginganlan usab og Pedro. Samtang naglibog pa si Pedro, pag makasabot si Pedro sa panahon, pagting libuga giniya. Samtang si Pedro naglibog kung unsa ang kahulugan, batahin ay kahulugan sa iyang nakita, niingon ang Espiritu Santo, may tulo ka tao nga nangita kanimo, kanaog uban kanila, ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila, tungod kay ako mao ang nagsugo kanila. So, pagsulti yun sa Espiritu Santo, ana, na itulo ka tao, Pedro, nga nangita nimo, ako'y nagsugo, ana, kumanaog ka, uban ka kanila, ayaw pag-ukon-ukon, kay ako ang nagsugo kanila. Biyahigala na wagtang sa kalit ang kalibog ni Pedro. Iyang nasabtan kayang nakita, mga tao mang gituhuan ng hugaw di balaan, kadto mga hintil nga sinugo. Pagtanulay mga hintil man, o da kisa man nagsugo ka San Pedro. Ang balaan nga espiritu, gingan siya kanaog, uban nila, sa way pag-ukon-ukon, kaya ako pa ni kanila. Nasabtan ni San Pedro, ang meaning sa pananaon, doon na di kahulugan pa niya nakita, nga kadtong mananap nga mahugaw, ngayon gito ang hugaw, nagkahulugan kadto sa mga dili, mga Hudiyo, nga gito ang hugaw di balaan. Si Pedro nagpanuko ba paguban? Wala. Iya pa ganing gidapit ang mga sulugoon ni Cornelio nga ugma na tamugikan, pahulay tas balay, ugma na tamo paingon didto. Gidapit ba? Pero wa pa to masabtin Pedro, may hinginoy yung Pedro nga pahulay isa tadis balay, ugma na tamugikan didto. Karon ang nahitabo, pag adto gyud di San Pedro sa balay ni Cornelio, ang nahitabo din si Cornelio mahigala na ingon ang bersikulo 25 o 26, sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio og miluhod sa pagsimba kaniya. Tanawa na ang usa ka interpretin lipaya kay niya, murag paminaw niya, murag Ginoo ning kunsad siyang balay, ning luhod siya, ning simba siya kay San Pedro. Ngayon naman says, apan gipatindog siya ni Pedro, o giingnan, ayaw ka nagbuhata, tao lamang ako. Ayaw nagbuhata, tao lang ako. Nga dayon, gaingon si Pedro, suod siya sa balay, kita niyan daghang mga tao, mga hintil, mga tao nga mahugaw di balan ilang pagtuo. Pero sa dito ni sulod sa balay, ingon din siya, sa 28, misulti si Pedro kanila, nakahibalo kamo, nga kaming mga Hudiyo, gidid-an sa among relihiyon nga mobisita o makig-uban sa mga dili Hudiyo, apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko angay isipon nga hugaw si bisan kinsa. Manigisgutan nini, di isipon hugaw ang bisan kinsa. Ari ka si Jesus bisan magbasa, ingos Pedro nga walay tao akong pagaingnon nga mahugaw og dili balaan. Kanus aman gipahibaw si Pedro ni ana, kay gipahibalo mo kun siya sa Dios. Gipahibalo siya sa Dios sigala, pinaagi sa pananaon og ang nasabtan niya ang kahulugan sa panan tao man mahigala. Nakasabot si San Pedro. So diri sa New Living Translation mahigala nga Biblia, niya gipasabot din niyo dinhi sa ubos nga bahin, komentary yun dinhi. But God sent the vision 3 times, challenging Peter's view of what was clean or unclean. God was preparing people to carry the good news to the unclean Gentiles and to the home of Cornelius. Peter needed to realize that God accepts people of all backgrounds. Kaklaro na pagkasulti din atong nabasa dis komentaryo nga si Pedro
Siya ngunahuna mahitungod sa limpyo o sa mga hugaw, ang Dios nag-andam kang Pedro sa pagdala sa maayong balita ngadto sa mga mahugaw nga mga hintil, ngadto silang puloy-anan sama sa puloy-anan ni Cornelio Mahigala. So nagpasabot nga ang kahulugan sa pananakita dili literal kundi simbolikal kadto, nagkahulugan kadto higala sa mga hintil nga mga tao, wa kadto nagkahulugan og mananap nga literal nga pwede ng kaonon mahigala. Muna aton tarungon og sabot ang balaan na kasulatan. So akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Daghang salamat, Brother Bihol, mga higala, walang igo nga panahon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa libahing kitapusan ng programa. Ni atong closing song, man atong closing prayer. Okay, magampo kahigala. Amana mo na sumalangit. Salamat o Diyos sa imong pagpakiguban. Salamat sa mga balang pulong. Hinaot pa magpabilin kini sa pamuluman. Magagiya ka naman tanan pamandiya kanimo. Kaya magisalig sa ngalan ni Ginosos nga manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kanyang tanan ang mga sukig pinalanggan ti paminaw. Sa ngalan sa nila Pastor Joel Terena. Kini nga mahigala. Brother John dito. Brother Sao dito. Kinasab si Brother Libby Clavis. May daghang salamat. Huwag mayong gabi kanatong tanan. Andam ka ba? Kun mo